Hi guys, masyang buntag ninyong tanan. Wala pa ni Jimbers. Magluto ko kuan guys, sapsoy na. Ang ipang pili ang karing kuan. Repolyo kanan na pizza kay ipawahin na naglunod kay malata man og idangan tanan. Diya ako ni mama kamunggay. Yung pinalit ko di naglaway na pod kada adlaw utan. Siya ro di mo abot og 200 sa gidad. Mas mama nangapi. Okay guys, morning guys. Mamainit na guys. Morning. Late na gamo ang mata karon, alas 6 na. Gahapon nalawa pala 5 na mata nami karon na late nagmata na lamig tog. Yarang tugnawa. Ako yun na nakamata. Kaya yun na susunan. Si mama ni noon may naunag mata. Ngayon man ko na pagtanaw na ko sa liluhala, happy ko na lalasay. Pagbakod na mo si mama na mata na. Gahapon pag bakod na mo si mama gaagok pa. Karon nauna ni noon ming mama. Nawa lagi gagas na paong bao. Ako trayanggi. Kuan guys, gamit tag-isa kay mahal pa kanin si Bujas. Hinuo ko. Kalabuntag na mamuwa ang tubig. Ano naman na sila nga. Ibang na estudyante mo gamit. Kaya guys, magsarsa ko o ka ng buwad nga. Di manibulinaw. Sarsana, batangan o kamatis. Lamiran po ni sila. Kung may bulinaw. Pero pwede na po ni sila. Na di sila bulinaw kanina nga isda o wagmay. Parang ka-cute. Lamin ni siya kuanan kay sarsahan. Batangan o kamatis. Maniyahang lutoon karon guys. Good morning ninyong tanan guys. Kamusta naman yung tanan? Ligo ang container ang manong kuligo. So container ang gamarag suda balde. Naanad naman na sila din nila paagasin o buntag. Nanibong na yung mga Yan. eskwela maligo. Tiri lagi yan. Patay, ikaw ano pagkalit niya. Nayo sa kadraman pero may puno dra. Ang gakuha ka to sobrang gabi eh. Mga container ah. Wala na piso ano yate. Yan. Ligo mo gisak tabo. Sus, Mingkoy! Nanap po kaming koy. Luto na gatang kuan guys, sapsoy. Maghiwa tag kamatis. Lami ra kamatis kirang kalutong. Bugnaw pa jud lami lanlanon. Bukan ka kamatis mingkoy, sadyo man kagasaba-saba. Way agas. It's a prank. Nabulaga. Naprank kas tubig eh. Balong ano na sila? Tuwing umaga na lang, ganyan. Nabarabag di makabayad, putdan dajon. Nakabuntag, wawa nagtubig nga. Importante sa mga bata nga miskwila. Kamusta naman mo, diha, mga Tagaluwa. Kamusta naman yung tubig? Pirmi naman ni nga na kanabuntag. Mga bata, di naman makaligo. Wawaon. Ma, pag hinitrag tubig lain. Kay. Tugnaw. Da, magluto pa ko na ba?
Madugay na nang mag-init pa ko, magplansa pa ko. Unsa na yung oras ha? 6:30 na. Nagpalaban og inini tubig ag isa ka tawo mao. Nagpalaban og inini tubig isa daw iligo. Kaya rong tugnawa daw. Gisulas pa ka kanding. Nagaw na, ligo na dito. Sukan kasi muhang kandingan. Panablig lang ko dajon. Ara mo kong tugnawa guys. Sige yan gitugnaw. Tugnaw, murag naslaing nasod. Samot na ros laing nasod, grabing tugnawa. Magdagdag takuan guys ahos. Mura na itong igisaw ay sibuyas. Kaya mahalag sibuyas. Grabe. Ingan sila og si kuha na mo'y presidente. Mabarato nag mga palitunan. Para ito, mahal mo noon. Kung si Marcos na mo'y presidente, ano, mahal na malam lagi sa gihapon. Sibuyas, mahal. Agasukal, mahal. Matika, mahal tanan. Ang mahal na hinoon. Pinaluto na magatang ginisa nga kuhan. Sari-saring gulay. Nari na putas kuhan isda nga wa pa malutas. Di ko man ni malutas ning mga isda ah. Harapang kagagmay na wa ni malutas. Gagmaja pa pero lamin ni siya sarsahan butangan og kamatis. Aprituhon na din ang kwan. Ha? Aprituhon na din na ang Sarsahan. bulinaw. Kasi mas mantikang ibutang. Tubig naman ninyo yung ibutang. Ito sa nga prituhon daan sa nato ang sarsahan. Kasi magi atong-atong mingkoy natog pa ka dito mingkoy nakaginan siya pa kagmuta mingkoy. Sadyo-sadyo pa kag mata, mura pa kag biskwila. Ha? Pag jacket kay tugnaw, ano-wan ang sa nagasig. Langit sige malamag uwan. Dong, iti ko ka juk dong sa kwan dong de. Iti dong kwan dong de dan soldier na de. Di ka tong lang ako ninimudakan buwan. Dada na lang nadaan ang isang pangpalit kayo. Makaagi kag merkado, Ilapuan lang ba? Diyan lang dapat palit ilapad na ba? ka. O, kadalang din ako nimo ang kuan man eh. Giprito na una guys sa kuan guys. At buwan. Hindi, wala lang yung reaction mo. Layo na green. Napaulot na yung ano. Nana naman to, gapon. Ito na guys, nagatawang buhat guys. Ito na itong gisahon na kamatis. Kanina man lang ipadaan mo doon. Humot ning koy. Ay, wala dito. Oh, wala. Mingkoy humot. Head and shoulder of speed. Humot mingkoy no. Yung budang kung mabibig balik yung trabaho na kung ano. Ako po, nagdam ko. Kita mo. Balik sa trabaho, gipan package. Hi guys, good morning. Kaon ako. Isang witing rani, maluto na ni nga ang sirasahan. Pero nanay, gulay, naluto na. Sana lang mula. Sa kamay guys. Yes, kawan. Umahaw na ta guys. Mga kaon nila. Maraming ilunod ni nga ang uwad, nga wak pa malutas. Ay pumuta. Kung hindi siya malutas, gagmay pa kaagyo. Tagal sa'yo. Batangan na taga-sukal kay
Parat man yung buwad. Tandok ko nung gamay be, magluto na na. Oh, lato naman rin sa mainit, kaping mainit. Hindi na mo gamay lang, pero ganun. Hindi ka? Ako ba na? Hindi ka na gulay. Nara guys, ang atang kwan guys, sinarasahan nga buwad. Parang kahumok. Ilaw pa di ay, nga naman ng giprito ganing una ng buwad. Gani nga giluno dari. Lami. Paris na Paris tayo. Paris na dari guys ha. Ginisa natong gulay. Muna sila Paris. Diyan kamunggay ni mama. Maglaway ra ko kamunggay ni mama. Diyan kuwan sudan. Magplansa sa ako guys sa ako anigyan guys. Pulo. Magplansa. Ay ho, tay hogi. Oo, kay tugnaw man. Kaya akong nakukulay. Nada to ang gibalhin. Nindot, pwede mangutang gasolina? Pwede? Sino may sabi? Ay, mama. Saan? Anong tao nga, interview ka lang. Nangutang ko yung sa gasolina para na sa gasolina. May lagi pag na magpautang. Nangutang, ninigrahe, kay kulang pa bayan. Ayaw, gamit ang tubig sa gawas ng katong sa puti na container ba? Kay, Stock water to, kay mag-ilis ng tubig ito. Ay, luwig mga kuwan ron. Mga driver nga nag-rent ra og Oo. tricycle kay Pilaray pila kita din magbayad pa sa Bayad pa sa kuwan din ng gasolina ang mahala. 2 pesos. Kada litro. O, pila tayo palit na ito gahapon, Dok? Kasi kay uno. Sa 71? Unan o dos. 71, 73, 74 na. Ya, plus katong kapin-kapin di 75 yun. Ang litro niya, 2 litro, 150 na. Diyo kay madyo pasahero kay tag-uwan. Sus Ginoo ko. Manulit na lang ang tao. kinabuhi. Manulis. Manulis man ka. Di na marangal na imo ang trabaho. Trabaho ka. Dini mo nagaan. Para maka... Banat jud buto, palumalagig minjo, palaban de tulis. Anda? Palumag minjo, palabag tulis. Pag minjo ra ba? Wala ba manulis? Sa yung tagapaingon. Pero yung Remy. Da? Da? Girimi ko na kay. Sayon ra paringan nga will you marry me? Tapos manulis ra di ay. Kaya tapos, pagka muna-muna, mulayas di ka buwit mo. Palumalagig. Inter. Lumakong kamatay. You marry me? Managin, if I know palaman, I never gayod. You marry me? May palabalag tulis. Kaya ano laging asawa. Kay in English yun si Manoy Linda. Tulad sa una, paluma magminyo. Di ka buhi, ay na magminyo. Muna. Inter ganig minjo. Uy, hanahanay panulis. Agwanta. Mahal po ng gasolina, mahalang kuan, manulis. Asa may mahal ang gasolina o ang asawa? Ah, wala. Barato ng asawa.
Huli lang na yung mga kasawa. Karong panahon na, grabing lisura na. Muna nagwantas, kinabuhi, padayon. Mabito nang uban bitaw, makanangan nagpanulis pang kuwan kay sa kawadon ba? Oo, bitaw. Muna nanggawas ng mga kawat, mga tulis tungod sa kamahal. Dong! Paspasi dong! Paboto lang tika dong, alanganin ako. Kabuta, kay magsininggitay na po sa kalsada. Mabutan pa ko si mga utan, magtakang pagali ko si mga tinangang nagkabadan. Ay, naaday ka diha. Na, morning. Naradarag mo ang kuan uniform, ge. Ang kanang slacks, naman nag-plan sa kahapon. Dapat is na. Kanira mo na, uwahi, kagilaban pa. Kuan sa ko, magutan sa ko ni mama, ni magtakang sa ijahang kuan. Ginang busy ang person pagbuntag. Daghag mga buhat-buhaton. Muna ka. Magdungan daw mo. Ikaw, dali. Kung kantong di, dali mo. Kalibangon din. Kalibang ko? Sama lang ba? Mag kalibangon. Nangang sa mo. Hoy, ay imong butong na. Ablihin na na, kabukahi na na. Kanina na ako. Morning guys. Uy, ano punta? Uy, lama, aliwaros. Okay, kaugma, kaliwasan ka sa eskwela. Bis mabugado ka, mabugago na noon ka. Galiwaros mo ka. Gusto ka? Mabugago? Hindi ko. Muna nga sa kapagtapon ng eskwela. Ka guys. Oh. Mong gusto ako makma? Hindi ko munggo. Nilundog makipaliya. Puno. Napaliya. Nalagi na. Nakita mo ni Papa gahapon. O siguro naka-deliver kay kas bukid kay sige pa sa kuanuan. Basi na ugma. Unya. Para sugad na. Naon niya. Urot ma. Ibang-ibang na kung kulahan. Taklobi kay ito lang ito. Ano sa inyo exam? Ugma na taon. Nag-review ka? Ginagmayang. But lang kaya may sangit ba kuha niya ako review. Nga no, aday klaro yung mga pag-review. Na, kumay.